human, ang uban mi ani pipila kay gayon sa among simbahan dito sa Mantikaw. So muna nga ni ami tungod kay amo sad sa giisip nga pamilya. Usa nga tuguti lang mi nga magpaambit ninyo sa gugma sa Ginoo. Anyway, dili ni magmatter sa atong pundok. Importante karon nga ang mensahe nakitang tanan di gugma tas Ginoo. Amen. Naay gugma nato. Siguro ikaw karon wa may kabalo si kahintang imo sa pamilya. Mingon ba ka nga gibiyaan na ka sa imong mga pamilya, wala na ba kay nagmahal pangga nimo? Pero naay tinuod nga nagpangga nato maong Dios. Ganing pagbisita namo dire ebidensya ni sa gugma sa Dios. Instrumento lang usab kami nga among mapaambit ang gugma sa Dios ngani kang piruman ug sa imong makinabuhi. Ang gugma sa Dios makaigsunan humana niya gipakita 2000 ka tuig nang milabay. Kung nasayod pa kita nga si Kristo namatay babaw sa cross, gilubong og nabanhaw. Mao toy demonstration sa gugma sa Dios. Nga si Kristo namatay tungod kay kitang tanan nakasala man. Ang kamatayan ni Kristo sa cross mo to'y bayad sa imong sala o sa akong sala. Kaya kini atong kinabuhi, kung mamatay ta, guay nagbayad sa itong sala, kitang tanan maimperno. Apan sa grasya sa Ginoo, ang kamatayan ni Kristo dito sa cross, mo to'y bayad sa tanang tunglo sa sala. Aron nga kita nga mutuog ang Kristo, nga bisan kita mamatay, dunay pagkabanaw aron makabaton tag kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Ang perfect na demonstration sa gugma sa Dios mao ni. Si Jesus nagsakripisyo, si Jesus namatay sa cross, si Jesus ginubong o si Kristo nabanaw after 3 adlaw. Sa to pa si Kristo wa sa nagpabiling patay. Amen. Nabanaw si Kristo human sa namatay. Ang misyon ni Jesus maora gyud na siya nahimong ransom. Siya ang lukat, siya ang bayad sa imong sala o sa akong sala. Muna nga muna gitawag good news na si Kristo nga nagbayad sa atong sala, wala nagpabiling patay. So meaning, si Kristo nga atong ilon nga atong Ginoo manuluwas, wala nagpabiling patay. Buhi siya sa walay katapusan. Muna nga ingon ang Bible, bulahan silang nagtuo kaniya. So dili lang kay mituo ta sa atong pundok, mituo ta sa atong reliyon. Dili na magmatter. Magmatter lang ni karon kung mituo ta mismo kang Kristo. Kung naa si Kristo sa itong kinabuhi atong gipahari nga Ginoo manuluwas, now igo na alang nimo. Muna nga ni ame, aron among ipresentar kaninyo nga naay Kristo. Basig nalimot na ka sa pagtawag niya, basig wa na ba kay pag-ampo, wa na ba kay simba-simba, ni ame aron nga mudasig nimo, naigsoon, higala, doon na yung pagbalik. Importante karong panahon na nga magbalik loob ta sa Ginoo. Mag-establish ta relasyon sa Ginoo, no? Maghinulsol ta sa itong mga pakyasan. Kitang tanan, dili man ta hingpit. Natay kakulangon, natay kapakyasan. Ang gusto lang yun sa Dios nga natay kasing-kasing mapabsanon. Mudangop ta sa Ginoo, muangkon ta nga kita nakasala sa unahuna, sa buhat o sa atong pagpamulong. Amen? Kita ba tanan dre muangkon nga kita nakasala sa Dios? Kitang tanan yun. Muna nga ni ame, aron nga magdasig kaninyo, na mintras sigayon pa, dangop tas Ginoo. Maghinulsol ta sa itong mga kapakyasan, o niya, sugdan na nato karong panahon na, nang bisa pagmata pa lang nimo, magpasalamat na ka, Ginoong Dios, salamat nga buhi pa ko. Muna'y kalipay sa Dios. Daghang mga tao karon nga na-overwhelm sa pandemic, sa kamahal na sa kaliliton, kamahal sa krudo o gasolina. Wa na tayo saktong relasyon sa Dios na naman. Grabe na itong kahadlok, grabe na itong kabalaka. Apan sultihan ko ikaw, walay laing nga kadang panato nga andam mo tagbo sa itong pagpaginanglan ang Dios. Ang Dios, nagkulang lang ta sa atong relasyon niya. Busa karon ako nagdasig kanimo, mentras nga hinsog pa ka, ligpon pa ka, matagon pa ka, pakigrelasyon sa Ginoo, pasalamati siya matag adlaw. Kanya simba gyud, adtog simbahan, no? Kung sa imong pundok, adtog simbahan, simba gyud, pasalamati ang Ginoo. Ang nilabaw sa tanan sa iyang pulong ikaw na akay panahon. Ang word nga Bible means basic instruction before leaving earth. Mga matay man tatanan, pero ang Bible naghatag instruction. Ang problema karon nga kita kulang ta sa kaalam sa pulong sa Dios. Kaya wa man putay panahon. Ako sa una, din ko kumutog Bible. Kaya akong prayer sa una, more on Latin. Tungod sa akong practice sa akong ritual sa una, sa akong lulo. Pero akong kinabuhi, nalulong ko sa bisyo. Apan salamat sa Ginoo na gigamit niya ang instrumento. Nagsulti sa pulong sa Dios sama ni karon. Malay nato, kining akong gisulti ninyo. Mao na ni ang turning point nimo aron ikaw makadumdum sa Dios, aron ikaw mahigmata ka. Anang hinanglan di ka sa pulong sa Dios, nang hinanglan di ka kang Kristo.
Si Kristo lang ang makausap sa atong kinabuhi. Amen. Amen. Dili atong reliyon, si Kristo ang magpasalig nga mousap sa atong kinabuhi. O sa mga higala makaigsunan ako muingon kanimo nga ang Dios na iplano nimo. Ang Dios wala pa nahuman sa imong kinabuhi. Gimahal ka pag-ayo sa Dios. So karong orasa maghimo tag pag-ampo. Before ko mag-ampo ni Kuya Roman sa iyang balatian, nagtuo ko nga ayuhon ni sa Ginoo. Ang kayuhan nas kamot sa Ginoo. Amen. Wala nagmatter sa klase ng balatian. I don't know, napupo kay gihambing ka nga balatian. So proven ang testina sa mong kinabuhi nga gipakitaan mi sa Ginoo mga milagro bisan patay gibanhaw sa Ginoo. Kung nakakita mo sa way back 2019 nga gi-feature ta sa GMA, interview ko sa GMA. Diya sa Mantikaw, gikan sa Pagawan nga namatay magulang sa kong mama. 9 hours na nga patay diya sa Mantikaw, gidalas panyangan. Right after the prayer, gibuhi sa Ginoo hantod karon buhi ang so muna nga ako magpamatuod ninyo nga buhi gyud ang Dios. Sayop na gyud sa tawo may pagtuo sa Dios. Sala na gyud sa tawo di mo tuog Dios. Muna nga ako makapamatuod ko nga ang Dios buhi nga nag-usab sa kinabuhi. Nga diin kaniadto social kining performing arts kus kagendior ang akong trabaho sayo ra gyud mag-back up kog mga artista. Pero sa diya nga ang Ginoo nagpasabot na ko siyang plano. Dunay gigamit sa Ginoo nagwali sa ebanghelyo sa kaluwasan. Dito nablihan ako sa labutan. Nga importante dahil natin relasyon sa Ginoo. Sama rin sa pamilya. Kitang tanan, naman tayo relasyon sa pamilya. Atong panahon na sa pamilya. Pero how about sa Ginoo? Dapat tayo panahon sa Ginoo. Yata nagkulang. Iwa tayo panahon sa Ginoo. O sa ako mudasig nimo. Nga karon ang panahon, muhatag-tag panahon sa Ginoo. Kaya Diyos maghimog milagro sa mong kinabuhi. Atong mga anak, tagaan sa Ginoo, nindot kaugmaon. Basta kita na ay maayong saktong relasyon sa Diyos. Amen ba makaigsunan diya? Naaba sa inyo diya, naigibati kay mga balatian po. Na naaba kay finding sa doktor na nakakay balatian. Ang kunin mo, hindi mo rasa ka. So, makaigsunan, makulay kasulti ninyo, makulay kabilin ka ninyo, gigugmata pa kayo sa Ginoo. Karon ang panahon nga magbalik loob ka sa Dios. Isugin na to sa itong baba nga siya itong Ginoo. Iyon ang Bible sa Roma 10:9, kung isugin nimo sa imong baba nga si Jesus siya imong Ginoo og motuo ka sa kinasingkasing nga siya nabandaw gikan sa mga patay nan ikaw mamaluwas. Unsa ka siya kaluwasan dili lang sa kalag. Luwason ta sa Ginoo sa tanang kahimtang. Ang yawa wala lain plano nato pagpatay, paglaglag, pagpangawat. Gusto sa yawa gubaon tong kinabuhi. Kawaton ang kalipay nato. Gubaon natong pamilya mo trabaho sa yawa. Pero sa Jesus, miani siya sa paghatag ka nato abundansyang kinabuhi. Ang sikreto niya na, relasyon. Mutawag ta siya ngalan. Si Jesus, gitawag siya Lord of Lord. Ang word nga Lord means honor. Siya'y tagiya sa itong kinabuhi. So kung siya'y tagiya, meaning sa iya ta mudango. Amen? Sa iya ta mutawag. Sa iya ta makaigsunan, mangayog tabang. Kay naa sa Dios ang tubag sa itong pagpanginahanglan. Amen? Pwede ba ta manindog, makaigsunan? Pagkumi, maghimo ta og prayer. Manindog ta. No? Ayaw ka ulo. Dini orasa, maghimo ta og kining gitawag og sinner's prayer. Maghimo ta sinner's prayer. Usani ka gitawag og kabinan. Pakigsaad nimo diha sa Dios pinagi sa mga pag-ampo. Amen? So, ipiyong imong mata, ayaw ka ulaw. Wala ko na sayo kung sa metamo na tuugma, sunod adlaw. Importante karon ang imong ngalan masulat sa libro sa kinabuhi. Kaya ang tinuod nga kinabuhi wala diri sa yuta, kitang tanan temporary ra. Ang tinuod nga kinabuhi kanang gisaad sa Ginoo dito sa gingharian. Natagaan ta niya og taas nga kinabuhi, wala nay kamatayon, wala nay paghilak, wala nay kagulanan. Madindaton ta sa Dios dito sa iyang paraiso. So nini orasa uban kanako ni nga pagampo. Usa ni ka Bisaya nga pagampo, buhata sa kinasingkasing nga nay pagtuo. Ipiyong imong mata igsoon kung asa magakaron nakadungog nini nga mensahe sa kaluwasan. Uban kanako nini nga pagampo. Isip nga kita mo surrender sa Dios kay wala tay mahimo gawas lamang sa Dios. Pwede ba isa nato atong isa ka kamot makaigsunan isip surrender sa Ginoo.
Uban kanako nini nga pagampo, langit nun nga amahan. Langit nun nga mahal. Akong balikon, langit nun nga amahan. Langit nun nga mahal. Dios nga magagahom sa tanan. Diyos makagahom sa Akong giangkon Ginoo, akong giangkon. nga ako nakasala bato kanimo. Ako nakasala batok. Nakasala ko sa akong unahuna. Nakasala ko sa akong Nakasala ko sa akong pagpamulong. Nakasala ko sa akong Nakasala ko sa akong mga binuhatan. Nakasala ko sa akong Nining orasa, Nining orasa. Ginoong Dios, Noon Diyos. ako ning hinulsulan. Akong hinulsulan. O karong orasa, Ang karong orasa. limpyuhi ako, Impiyuhi ako. hugasi ako, Hugasi ako. pinagi sa dugo, Pinaagi sa dugo. nagiula, Nga giula. dito ibabaw sa cross. Dito ibabaw sa Ang cross. dugo ni Kristo, Ang dugo ni Kristo. kansang dugo, Kansang dugo. nga magpapas Magpapas. sa tanan nakong mga sala. Sa tanan ako mga Ginoong sala. Jesus, Ginoong Jesus. karong orasa, Karong orasa. akong isugid Nagasugi. sa akong mga dila, Sa akong mga nga dila. ikaw akong Ginoo, Nga ikaw akong nga Ginoo. ikaw akong Dios, Nga ikaw o akong ikaw Diyos. akong manluluwas. Ikaw akong manluluwas. Karong orasa, Karong orasa. isulat Ginoo Sulat Ginoo. ang akong pangalan Kung pangalan. sa libros kinabuhi. Sa libro sa kinabuhi. Salamat Ginoong Dios Salamat sa Ginoong imong Diyos. pagpasaylo, Sa imong pagpasaya. ingon man sa imong saad, Ingon man sa imong saad. sa kinabuhi Sa kinabuhi. nga walay katapusan. Nga walay katapusan. Gikan karon, Gikan ka. ako kang alagaron. Pangalagaron. Gikan karon, Gikan ka. imo na kini Imo na kini. ang nahibilin nako nga kinabuhi. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan. Kining tanan akong gipangayo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. At